Hello, mga ka-Berks! I'm Denisa Sarti. Welcome back to our channel, Margin Jaira Sarti. Rufus boy, let me love boy, what you know. Rufus boy, let me love boy, what you know. And on we'll go. Ang gagawin ko ngayon, mga ka-Berks, sa video kong ito, mag-translate ako ng words na English to Bisaya. English to Bisaya naman tayo, mga ka-Berks, mga ano lang, mga phrases, yung mga common lang na mga words na may greetings, ganun. Iba-iba po siya. Yun po ang gagawin ko ngayon. So, let's start! Number 1. Good morning. Kung sa Bisaya naman, maayong buntag. Maayong buntag, ma'am. Maayong buntag, sir. Kung sa English, good morning, sir. Good morning, ma'am. Good morning. Maayong buntag. Number 2. How old are you? Kung sa Bisaya naman, pila imong edad? Pila imong edad? Kung sa ano, sa English, how old are you? Number 3. Help. Kung sa Bisaya naman, tabang. Number 4. Thank you. Kung sa Bisaya naman, salamat. Number 5. I don't understand. Wala ko kasabot. Sa English, I don't understand. Kung sa Bisaya, wala ko kasabot. Number 6. I'm sorry. Kung sa Bisaya naman, pasaylo ako. I'm sorry. Pasaylo ako. Number 7. Good afternoon. Good afternoon. Kung sa Bisaya naman, maayong hapon. Kung sa English, good afternoon. Kung sa ano, sa Bisaya naman, maayong hapon. Number 8. No. Dili. Number 9. Don't. Ayaw. Kung sa English, don't. Sa Bisaya naman, ayaw. Number 10. Please. Palihog. Palihog ko. Palihog ko. Hatag ra gud ani. Palihog ra ko ani. Please, may I come in? Please. Palihog. Number 11. How much? Tagpila. Ari, hinawakan mo na. Tagpila ni. Tagpila ni. Kung hindi mo naman hinawakan, ha, maganon ka lang. Tagpila. How much? Tagpila. Number 12. Yes. Yes. Kung sa English. Kung sa ano, Bisaya naman. Oo. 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 Or 13. Do you speak English? Kabalo ka mo istorya og in English? Do you speak English? Kabalo ka mo istorya og in English? Number 14. May I come in? Kung sa Bisaya naman, pwede ko musulod. Number 15. Good evening. Kung sa Bisaya naman, maayong gabi. Maayong gabi. Yun lang, mga ka-birds. So, yun lang ang 15 phrases na mga words na English phrases na na-translate ko to Bisaya. So, maraming maraming salamat, mga ka-Berks, sa pakikinig nyo. Sa susunod naman, mga ka-Berks. So, yun lang muna, mga ka-Berks, para hindi naman tayo maano, para hindi na masyadong mahaba. So, maraming maraming masalamat, ka-Berks. Kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell para sa aming bagong video. So, bye-bye! Bye! Rufus boy, let me love